Sakop naman. Siga. Grabe. Siga. Asa man na nagika ng kuha na diha nga di magid mapalong oh. Abot ang rescue. Ambulance mo na yan. Saan na eh? Ito yung mga pundo tubig di ay. Impas kaway andam tubig. Magkaayo oh.
Kaduha na ng AC ba? Binako ang hotel mo na kuan. Okay ganing AC. Eskwelahan day. Dugay man gud ang kuan, dapat gibasa na nang nagtapad oh. Dili wala mo koy kuan tubig diri, wala fire hydrant. Ana lang. Dira na kaya ni builo na. Kanya-kanya nagpira. Kanya nagpira sa Pinas. Bang sa okay. Kaya po. Sit na. Ay, bulog. Bulog din ako ang buak yung itlog kaya nahulog man. Ha ha ha.